man kanatong tanan. Ato karong gisaulog ang ikalim-an o walo kakapistahan sa atong parokya San Juan Bautista. Atong pasalamatan gayod ang Ginoo diha sa iyang mga grasya nga iyang gibubo kanato isip katilingban nga mga matuohon nga mga pinialan sa pag-amuma sa naglawig nga katilingban diha sa pangama sa atong mahal nga patron San Juan Magbubunyag. Ang mangulo karon sa atong santos nga misa mao ang atong mahal nga arsobispo ang labing halangdon Romulo G. Valles Didi. Puno sa kalipay o pagpasalamat sa Dios, manindog kita og atong awiton ang pasiunang awit. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga isuon adlaw sa tuong piyesta, nagsaulog kita ng mangandam kita alang niini, pinagi sa paghinudlo sa tuong mga sala. Nakopisara ko sa Dios. Na makahagahong sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot, so nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos nga makagawang sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
magampo kita. O Dios, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon og tudlui ang tanang mga tao nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan og kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mong lingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati kanako o kapuluan, ug patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa kahait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa katalinis nga udyong, ug itaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. Ug iingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako matawo, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug ihatagag gahom. Niingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa akong mga pagpanaw, ugo
kong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga pagkatinuod, ikaw ang nag-umul ka na ako. Imo akong agibuhat dito sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi nga makahahadlok o katingala. Kailaw sa bitog maayo sa akong kalab. Ang akong kabukugan, wala malilong kanimo. Diha, nagibuhat ako, nagibuhat ako. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan, sunod ka nako kay may muanhi. Ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong tanan nga dili Hudeyo nga nagtuo sa Dios, kita mao
ang ipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindo. Umiabot ang panahon sa pagpanganak ni Isabel ug nanganak siya og bata nga lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga kabanayan nga nagpakita ang Ginoo sa iyang dako nga kaluoy ngadto kaniya ug miduyog sila sa iyang iyang kalipay. Ug sa ikawalo ka adlaw miabot sila aron pagtuli sa bata o pangalan unta nila siya sa ngalan sa iyang amahan nga si Zacarias. Apan mitubag ang inahan sa pag-ingon, ayaw, hinunua panganli siya og Juan. Miingon sila kaniya, wala kay kabanayan na gitawag ni ini nga pangalan. Og gisingyasan nila ang iyang amahan kung unsay iyang buot nga ingalan kaniya. Unya, nangayo siya og masulatan. Og misulat siya, Juan ang iyang pangalan. Og nahibulong silang tanan. Diha-diha nabuka ang iyang bakba og nakalitok siya pag-usab. Og misulti siya nga nagaday sa Dios. Og nahitabo nga adunay kahadlok diha sa tanan nilang mga silingan og sa tibuok kabungturan sa Hudiya. Gihisgutan kini tanan nga mga panghitabo. Kini gikulit sa panungduman ni adtong tanan nga nakadungog og sila miingon, mausaman kaha kining bataa, kay ang kamot sa Ginoo diha man uban kaniya. Unya ang bata mitubo og nakabaton og kabaskog sa espiritu, og didto siya sa kamingawan hangtod sa adlaw sa pagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa Israel. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Palihog magpabilin sa pagtinto. Thank you.
palihog mang lingkod. Malipayong piyesa kanyang tanan. Viva San Juan Bautista! Viva! Ika-58, di ba? 58 fiesta sa atong parokya. Di lang sa poblasyon o sentro, apan fiesta kini sa tibuok parokya nga sama sa atong kasinatian na kining ang parokya na to composed of mga JKKs. Nalipay ako nga, sigurado ako nga daghan ang mga JKK leaders, mga sakop kaya nakaroon, ngani, murag, ngayon ito manok, tagapakibato na napiti na sa likod, tabong sila kay, di lang na pista lagi sa JKK sa sentro, apan pista kini sa tibuok parokya. Nasaan kita, usap kita, nga alang kang San Juan Bautista, doon ay dua ka piyesta niya. Ang una, ang iyang nativity, karon ang iyang pagkatao, no? Unya, ang ikaduha, katong iyang martyrdom, katong pagpunggot siyang ulo, di ba? Atong piyesta karon mao ang iyang pagkatao ni San Juan Bautista. But, akong balikon, nindot kang atong pagsaulog sa piyesta tungod kay gipaningkamutan ni Father Jovel, sumala sa tradisyon nga, kung mahimo, dili lang baga ang katawan apan gisiguro nga bation sa mga JKK nga atong piyesta kinintanan. Nalipay po ko na kay Balo nga, dunabi, makatabang ba pagpabuhi sa dugo? Dunabi, contest karon sa walo ka mga kiosko. Di ba, Father Jovel? Walo ka kiosko. Nindot kay naon niya. Tinood ha, kay di na ko palabian pero malipay ko bahay tabo na nga daghan karon ang nagsuot nga Filipiniana. Oh. Ah, makatabang kita kay mamay tatak na to. Ang fiesta Pinoy na Pinoy kayo. Ako na Pilipino kayong patasan ba? O bang mga deus sa kalibutan, dili kayo, dili sama sa fiesta sa kwan, sa Pilipinas. Unya, panahon sa fiesta, mugula ang itong mga labi na kubulanon, pista, kaya ni mga expert ni pista, magula nga itong mga Pinoy nga batasan, no? Apil ang bring house, apil ang magpalit o sinina nga bago. Apan karon nalipay ko kay daghan ninyo nagsuot og Filipiniana dress. Ay, pagkanindot, no? Kay, pananglitan mo yung ko ninyo, no? Kung inyong ipadayo ni. Kay, napay kontes? Ang suot? Ay, tinood, no? Kay, pananglitan, kung inyong ipadayon, niya, kadugayan, may mong batasan, even ang mga lalaki magbarong, no? O niya, may mong nang balita, din kinabidya, nga, ang lasang lagi, layog, tono sila, lay sila gimmick, kahit nagpista ba nimba, magbarong, o para po niya, tiyan muna, Pinoy-Pinoy kaya na, Pinoy-Pinoy kaya na. Pero di ko mamugos ninyo, pero tuo lang mo, kung may mo nang balita pa kayo, oh, bani nang, eh, kamo taga XGN, inyo nang i-picturean ninyo, oh, may kaya na. Oh. Okay, kuan man kayo, Pinoy-Pinoy kayo makita nga, yung atong suot. Busa, congratulations yun, no? Akong padayo noon, ang atong kalipay, yung atong Eucharistia karon, kung balikon, kalipay sa parokya, kalipay nako, kalipay ni Padre Jovel, labi na sa mga naglihok sa parokya, mga ministerya, mga ministries, mga JKK leaders, mga apostolado sa mga batanon, sa family and life, sa social action, sa catechesis, usapay uban, ha? mga Eucharistic ministers. Kaya karong adlaw mao ang itong kalipay. Ihara to sa Ginoo nga kita uban sa inyong pari nagapadayon pag matuto, pag serbisyo, aron buhi ug lig-on ang atong katilingban sa pagtuo. Busa usa ka na sa atong iya, dili ta perfect. Dili pa lisod ka na kay dapat sa kalibutan, takantag kulang. Pero karong adlaw uban sa humility, pagpaubos, Ginoo, salamat sa akong yutay nga na-contribute
aron baingon ani ang parokya. Nani, sa material nga punto, nalipay ko nga ang intaw, no? Atong gi-improve atong parokya, ang atong simbahan. Wala na sa kasagaran nga sanctuary. Guwapo kayo, oh? At kutob sa mahimo, kay, di ba, ang repair manageable, no? Limitado, no? Kay, ang structure. Pero nalipay ko nga, naanindaan, apat gi-improve pag ayaw. Ah, pa kayo. Ganahan kayo. Kalas ka-improve, ha? Ang bisag dili bag-o pero gipadayag paagi nga nindot ang atong simbahan. Busa mga igsoon, daghang mga punto nga angay kita malipayon nga maghalad ni Santos nga misa karon. Inubanan sa atong mahal nga patron San Juan Bautista. Now, atong nabati karon ang pulong sa Dios. Mao na importante sa Eucharist. Sa katapusan maato atong dawaton si Jesus atong kawalingon sa pagkalawat siyang lawas o dugo. Apan sa dili pa siya posible ha, atong pasudlon sa atong kasing-kasing ang iyang presensya ni Jesus ha, atong mabati usab ang pulong sa Dios sa liturhiya sa pulong. Inyong nabati ang unang pagbasa kang Isaias ha, unya kaduha kang San Pablo Acts of the Apostles, ikatulo akang San Lucas. Importante nga dinhi kita mukutlo mukuha og mga kamatuoran nga atong hambinon ini atong pagsulog sa pista karon. Ang dakong tema, pagpasalamat og kalipay nga diya sa kinabuhi ni San Juan Bautista, siyang pagsaulog na karon sa iyang pagkatao, the birth of Saint John the Baptist. Unang kamatuoran nga ngayon atong sa makausap, once again, atong hinugtukan. Reflect kita. Ang una, nagipakita nga ang Diyos dunay plano alang kanato. Dramatic ay pagkasulti sa unang pabasa, dito ka pa sa pagtagoangkan, papanamkun kanimo, nagbantay na ang Diyos kanimo. Ngani, dramatic ay pagkasulti, dito pa lang ka sa tago-angkan, so boom, sa mong inahan, gihinganan ko na ikaw. Gitawag ko na ikaw. Dili na alam ng San Juan Bautista. Kining mo ang kamaturan, gikan sa Santos nga Biblia, kamaturan ni alang nato. Sa ato pa, dili kita gipasagdan. Ha? Sukad pa sa pagtisok nato in the moment of conception. Pagpanamko nato, gitanaw kita sa Diyos. Tanaw siya ka nato. Gitawag na kita. Doon na siya, tawag alang ka nato. Busa, maayo karong adlawa sa itong piyesta, mapalanong kita kung giunsa nato paggunit, pagmahal, o makanunayon nga reflection, unsa may tawag sa Diyos alang ka nato. Dilita, murag, blanco pa lang. Ambot unsa ni siya inigitubo niya. No. Ang gisulti karon sukat sa itong papanamkon, nakita na kita sa Diyos. Ginganan kita sa Diyos. Mahal kita sa Diyos. Doon na kita papel alang diya sa kinabag ang simbahan. Ikaduha nga kamaturan mo. So, muna una, ha? Bantayan na to. To appreciate nga dito pa sa sinugdanan sa itong tagsa-tagsa kinabuhi, ang Diyos nagtanaw na kanato. Ang Diyos naggunit na kanato. Ikaduha, nga nindot ka karong pista atong paunandungan, ikaduha, bantayan ninyo nga ang ginikanan ni San Juan Bautista, si Zacarias o si Isabel, mga buutan siya, good people. In fact, ngani si Zacarias pari sa templo. Ngani, ha? Pagbabalo sa anghel kaniya, nag-serve siya sa templo. Ikaduha, sila mga tigulang, ha? What's like, as far as I know, what's like complain? May dawat na sila, nga di na sa mga anak. Sa ito pa, kung sila, wala reklamo sa Diyos. Gidawat na nila ang palad nga di na mga anak si Isabel, kay advance in age na mga tigulang na anak. At pansadihang
Gitugot sa Dios nga ipanganak si Juan Bautista diha kang Isabel o Zacarias. Nabungkag ang ilang plano. O dadako kinamidya. Karon pa ito ang sakit akong hawak. Kadlawan mag-ilis kong lampin. Ano yun? Sana man eh. May anak ni mga anak, mga bata. Pero noong sa tiko lang nakai ko. O ako pa po nag-kinamidya. Mingon si Isabel. Nagbuntis ko karon high blood na ba ko? Sa ito ba? Murag sila. Wala na sila mag... Why kasuko sa Diyos? Wala na sila plano. Pero... Ang paagi sa Diyos, dili paagi sa tao. God's ways are not man's ways. Busa, kung maabot kining design sa Ginoo, kining plano sa Ginoo, nga medyo dili sibo sa atoa. Unya dili kay ta able, unya ngani siguro sa tungod na mga dili man sa Ginoo kay sukwahi man sa dagan sa panghitabo. This is not from God kay sukwahi karon pa nung tigulang ta karon pa kita mga anak bata. And yet ang lesson karon kung maabot kining wala na to paabuta nga tawag sa Ginoo si Zacarias ug si Isabel abli nga may dawat ni ini. Masaligon sila, mampuon silang may dawat sa gasa sa bata. Ngani tungod sa ilang kalipay pod. Ha? Kalipay. Pagkatawa sa bata, ay, junior ni junior, junior. At ang ingalan, si Zacarias, junior pa siya, di ba? Sa Panginoon. Kunya, naingon siya, dili. Dili. Ang ingan niya, Juan. Kunya, libog sila. Ano, Juan man? Dili man na, why sense? Kaya man ang ngalana sa itong banay. Gipangunta na si Zacarias. Yung Zacarias, Juan ang ingalan kaniya, sumala sa mensahe sa Diyos. Therefore, up to the end, nining hitabo sa pagkatao ni Samuel Bautista, sukwahi sa sincero nga plano sa duha ka tigulang nga Zacarias o si Isabel, ingon sila, yes, Ginoo. Juan ang ingalan kaniya, kaysa gikan mangyod kanimo. Busa, ang ikaduhang hagit sa itong piyesta karon aron maligo ng itong pagtuo. Kanunay ba itong gi-evaluate? Kanunay ba itong gisusi ang itong kawalingon? Mga yano nga sakop sa GKK o mga leaders sa GKK, unsa kita kaabli sa hagit sa Ginoo? Bisan pa ang mga hagit dili klaro sa itong kinabuhi. Apan ato po nakita nga iyaman ni sa Ginoo. Murag dili kita kaako, kulang ang atong mga resources budawat ni ini pan sa katapusan, yes Ginoo, imo kining ipabuhat kanamo. So unang kamatuoran sa pagpanamkon pa lang nato nakakita ang Ginoo kanato. Ana si uban kanato, gingan na nakita sa pagpanamkon pa lang nato. Ikaduha, ang paagi sa Dios lagi makakurat. Di na to papaabot so kuhay sa atong expectation. Busa nag-require kini sa lalong nga pagtuo na kung maabot ka ng higayuna, andam kitang musurrender sa Dios o mutuman sa buot na ipabuhat ka na to. Ikatulong nga leksyon alang sa atong pagpabuhi sa atong pagtuo, mao nga si San Juan Bautista may mission siya sa iyang kinabuhi. Unya ang iyang sadyang nagtubo na siya ang iyang lihok, grabe kayo ang iyang pagtuman pagkinabuhi sa mga misyon. Ngani ang mga tao nagtuo nga siya ng Mesiyas, nagtuo sila nga siya ya, ingon siya, dili ako napay maabot kaya siya may nagsangyaw, nag-announce sa pag-abot sa Ginoo. Yung siya, dili pa ako. Aduna pa'y ang Ginoo magsunod ka na ko. Siya ang akong gisangyaw ka ninyo. Akong pamalanong ninyo mga igsuon ka ng pista. Takong hagit ni. Kanino't baka? Ako kaning, pala Jovel, magpanghandoy ba nga, suntok sa buwan kung sila pa. Nga kung ang atong mga silingan,
atong makauban sa youth ba, sa FLA ba, JK leaders ba, social action ba, catechist ba, usang mga apostolado, ha? O leader ka ba, song leader ka ba sa inyong JKK? Pero pagkakita sa mga tao sa itong kinabuhi, kung na din kinumidya, bisan sa hilom lang, ang naglibot ka na yung makaingon nga, mabati man ako nga na ang espiritu sa Ginoo kaniya. Kristuanon kaya ang dating, ang iyang aura, ang iyang baho, ang iyang tuno, ang iyang lihok, iyang bayhon, kung sabi saya pa, makainunon ko nga na aday Ginoo sa itong kinabuhi. Oroy, kung sa kuhay may tabo na, pakita na ko natawanan, no? Demonyo gid ako makitaan. Kita ko tawanan, no? Wa ko'y salig sa simbahan. Kita ko tawanan, no? Mawalan ko gana. Pero sama ka sa nuwan, nagtuulag sila nga siya ng Mesiyas. Tungod kay nakita siyang kinabuhi nga iya gyud kang Kristo. Busa mga igsoon, ingon ko malipang pista kayong tanan sa tulo ka punto, ayaw kalimot, salig gayud nga sukad pa sa pagpanamkon kanato, gitan-aw na kita sa Dios, gitawag na kita sa Dios, doon na plano ang Dios kanato, sukad pa sa pagpanamkon kanato. Wow, that is very reassuring, ha? Nga ihap na ta sa Ginoo. Ikaduha, kung ang Ginoo lagi mo sugat, mo anha, mo kuhit kanato sa kinabuhi, kinidili kay sayon sabton. Medyo gani, medyo supak sa atong pangkwinta sa kinabuhi. Busa, ikalawang hagit, aron maligon kita sa itong pagtuo, abli ba kita? Masaligon ba kita ang mudawat, mutubag, mutuman sa hagit sa Dios? Ikatulo, importante kini, ang hagit nga unta sa atong kinabuhi, ma-leader man kita, masakop man kita, ordinaryo nga tao lang. Apan, sa atong kinabuhi, ang atong mga silingan, naglibot ka na to, ma-inspired sila, madani sila sa pagkabuutan sa atong kinabuhi, sa pagka-Diyos nun sa atong kinabuhi. They're inspired to be good because we are good. They're inspired to be merciful because we are merciful. And ma-inspired sila sa atong pagkamasaligon sa Diyos tungod sa imong pagkamasaligon sa Ginoon. San Juan Bautista, giyahe kami. San Juan Bautista, iampo kami. Viva San Juan Bautista! Viva! Palihog manindot. Kitang tanan. Nagatuwa kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang makagagawang sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuwa kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos,
Katolikog Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sumaabot na kalibutan. Amen. Ang atong mga katilimbanong pangamuyo. Mga igsoon, mag-ampo kita sa amahan nga puno sa kalipay tungod kay iyang gitawag si Juan nga magbubunyag nga mao'y muandam sa pag-abot sa butong anak sa Dios, mao'y matuod nga kaluwasan. Sa matag pangamuyo, mahingon kita, Ginoo sa gugma, dungga kami. Ginoo sa gugma, dungga kami. Amahan, imong gitawag si San Juan nga mao'y muandam sa dalan sa imong anak. Agaka sa maayong dalan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Ingon man ang mga pangulo ni ini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Amahan sa kanunay, imong nadungog ang mga mulo sa katawhan. Giyahi o gubani ang mga desisyon na pagahimuon sa among mga pangulo sa nasod, kansang kaugmaon sa ekonomikanhong kahintang ilang gihuptan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Amahan sa nagkadaiyang mga katalagman ug kasakitan nga nasinati sa ubay-ubay namong kaigsuonan, hupaya ang ilang gibati sa imong walay tupong nga paghigugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Amahan, daghan ang mga plano sa among lokal nga panggamhanan ug sa among usab nga parokya. Hayagi ang ilang salabutan nga makabuhat silag maayo ug haon nga makatubag sa panginahanglan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Amahan, kaming katilingban nga pinialan sa pag-amuma sa imong katawhan, malaunong nga makasubay sa dalan nga giandam ni Juan kanamo alang sa among paghimamat sa imong anak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, dungga kami. Dalay ko namong amahan, sayod ka sa tanan namong panginahanglan. Masaligon kami nga dili nimo pakyason ang among mga hangyo kun kini subay sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ug atong andamon ang atong mga halad.
palihog manindog. Ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa dinhi sa imong mga altar Ginoo, pagpasidungog sa natawan ni San Juan nga mabubunyag nga mipaibalo nga umaabot ang manlubos sa kalibutan. Og mipakita sa pag-abot na niya nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manak kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Nagdayeg kami sa imong kalang doon, dinhi sa among papasidungog kang San Juan nga magbubunyag nga maoy nagandam sa dalan sa wala pa miabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o giyopong mo siya sa rinain ng mga hatag. Sa pagkataon niya, nagdala siya kanamo o dakong kalipay o bisan diin, bisan diha pa siya sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay dool naman kaayo ang kalawasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron papakita ngadto sa kalibutan sa iyang manunubos nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak nga maghatag sa bunyag. Diya sa mga tubig nga nabalaan, pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga tako sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir nga mao ang iyang katapusan o labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Ubusa, uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikang isangyaw, kanunay, diha sa yuta. Samtang sa walay hunong, ang imong kalangdon, among ingnan. Santos nga ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niining ato siya mga tinunan o miingon. Dawata kininyo nga tanan o kana. Kay kini, mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon,
mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niningat to siya mga tinunan o mingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o o tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylom. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Hesus Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang o malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imuang simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diya sa gugma, uba ni Francisco nga mong papa, ni Romulo nga mong arsobispo, o sa iyang kaabag na si George, tanang mga kaparian, kabispuhan o mga kaparian. Dawata Ginoo ang tanan nga mga pasalamat o mga ahalad. O ginomdumi usab ang amo mga kaisuunan nga nangamatay. Ilabi na ang nangamatay nga mga pinimong santos na misa, ang tanan nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Himua kaming makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyahang bana, uban sa mga apostolis na mga santo si San Juan na nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa mga katuigan uban kanila amay kong adayon gamay kong himayaon pinaagi ni Hesus Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatag anak kanimo makagahom nga Amahan diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gidudo kanato sa atong mananobos.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa lakanunay ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among mananubos. Hesu Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw na buhi o hari hangtod sa kaangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maana usab kanimo. Karon ipakita ta ang timaan sa pagigsuonay, timaan sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Palihog mong lingkod.
palihog manindo? Magampo kita. Tapos mabusog kami sa bangkete sa langit ng kordero. Nangamuyo kami Ginoo nga ang imong simbahan sa iyang pagkalipay tungod sa pagkatao ni San Juan nga magubunyag, magila unta sa tinubdan sa iyang bag-ong pagkatao nga mao si Jesucristo ang iyang gipasidanan pagsangyaw nga umaabot. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog magpabilin sa pagtindog. Pahibalo o pasalamat. Ang atong fundraising campaign alang sa atong altar renovation nagapadayon gihapon. Kinsa tatong buot mo donate adunay donation box diha sa kilid sa atong simbahan o muadto sa parish office. Magtinabangay kita alang sa kahumanan sa atong simbahan. Paguman sa misa, musunod dayon ang bunyag. Ang atong bunyag karon gi-facilitate sa Barangay Council of Lasang o gi-sponsoran sa atong halangdong mayor sa Davao, Baste Duterte. Atong pasalamatan usab ang mga mihalad karon, Zone 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 GSL o sa uban pang mihalad. Atong pasalamatan usab ang nakalainlaing komitiba o mga lumilihok alang sa kalampusan sa atong parokyal fiesta. Kaninyo, daghang salamat o happy fiesta. Maayong piyesta ka na itong tanan. Gusto rin akong itunol ang main ito na pagpasalamat o banggang Father John Acido as Bishop. Salamat ka ayo sa panahon nga imo ang gihatag. Nahibalo ko nga daghan kay kag mga studio pero naka-anhigod ka ikaw yun ang mismo nga naga celebrate sa amo ang kapistahan. Salamat kay Archbishop o usab kang Monsignor Jimmy Gambua o sa uban ng mga pre-deacons na nakiguban kanato na animo aron ang among piyesta dili lamang mamahimong mabulukon o sadya kundi mamahimong makahulog ganon. Archbishop, salamat kayo sa imuhang panahon nga gihatag o sa tanan nga mga aniya karon dinhi, mga tanang mga sakop sa parokya ni San Juan, mga JKK, mga GSL o ang bisan ang mga dili mga GSL nga sakop ni maong parokya kaninyo maripayong pagsaulog sa kapistahan.
palihog manindog. Sa dili pang katapusang panalangin, akong kwaon kining gutlua sa pagpahibalo kaninyo, nakabati ka mo ginganan sila pre-deacons, di ba? Pre-deacons. Pre-deacon. Sa ato pagod, ang lakto na ngangalan, hapit na sila magdiakono. Hapit na ulinahan pagkadiakono. Muna, pre-deacon. Lima sila karon na uban ka na. Ang ilang training, tawag na to, ang katapusang hukto ni ana, mao nga, kuyog-kuyog siya na ako. Namin sa balay sa obispo karon kayong lima. Ako kayong gisulti kaninyo tungod kay maayo po karong pista, nga, mag-appeal sa atong pagpalambo sa pagtuo, mao ang pagpakabana sa bukasyon sa pagkapari. Ha? Appeal sa atong istorya, appeal itong campaign. Kung mo abiba kita, biba San Juan Bautista, appeal niya na nga dunay bago na po mga San Juan Bautista, magsangya sa iyong balita, pinagay sa pagkapari. Busa, predikon sila, ampo kita nga dunay taga-lasang. Ito parokya nga musulod sa seminaryo, ano uba damlag, maila ang gasa sa pagkapare. Ikadua, sa pagpangalawat karon si Yung Tanaw, diyan ako nakita nga, tagahan kayo nagsuot sa Philippine address. Ha? Ninot kayo tanaw mo. Unya, samtang nagtanaw ko ninyo, nakadu- ko sa diyang si San Pedro Calungsod. Ha? Ikaduang santo sa Pilipinas, di ba? Lorenzo Ruiz, una. Ikaduwa San Pedro Calungsod. Dito ko sa Roma, paghimon niyang santos. Pag canonize niya. Unya, na'y contingent sa Cebu. Cebu. Niya, usa sa mga Santo Papa. Ito sa Roma, na ang Santo Papa. Usa sa mga delegate gipabasa sa pag-ampo sa katilingban. Ha? Siya ipasa, kakang mga tao, unya, sinibuhan o. Unya yung suot, para sa inyong suot. Ako, tanong ko, tumulong ko, kailakon kay, or ato kay ba? Oh, Filipina des siya. Unya, usapod sa communion songs. Na, nagdala sa choir. Pag, siya pagkalawat yung nanganta, gipakanta ang grupo sa choir sa Cebu. Bisaya yung puri kanta, anang suot, barong o Peruvian address, ha? Sama ninyo. Busa, ako lang, akong sentimento, Padre Jubel, nga hinautunta nga, may mong batasan na to. Lagi, di ita makabantay, piyakatoy karumiyos na, nindot ang lasang mo. Unique kayo na sila kay, naimod ang batasan nga, colorful kayo, mga Filipino address ang manimba. Ha? Basta ako nang isulti ninyo to affirm what you have done today. Beautiful pag-ayo. Ang Ginoo manak na ninyo. Manausab kanimo. Atong daigon ang halan sa Ginoo. Karun o sa kahangturan. Ang atong panabang anasa ngalan sa Ginoo. Na nagbuhat sa langit o yuta. O marangin kaninyo atong Diyos nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang Santos nga Eucharistia sa itong piyesta. Manglakaw kita nga puno sa kalipay o paglaom. Salamat sa Diyos. Viva San Juan Bautista! Viva! Viva!
Gigi Rasay, Rita Navarro. Og kauban pud ni ana mga kaigsuunan atong pasalamatan ang atong mission partners for DXGN, DC Herald. In memory of Evangelina Guadalquivir, Hilaria M. Tanjay, Paz T. Sumailo, Christine D. Mana, Zaira O. Dolier, Chona Aurelia, Lyndon Aurelia, Mrs. Leonisa Lizada, Rosalie Estorba, Cecily Santos, Mary Grace Namis, Jeneline Suarez, Rita Navarro, Pasita Huntilla, Acha Porticos Health Clinic, Mr. and Mrs. Domingo and Leticia Acha, Acha Dental Clinic, Almira Bartiana, o Candice Maluf. O katun mga kaigsuunan, ako lang pong i-share yung itong parok kauban sa pagsaulog sa atong fiesta, nagkahigayon og GKK Nights bago pa ang atong kapistahan karon. Og sa karon nga fiesta na apud tay gipasiugdahan nga contest sa atong mga kiosko sa likod sa ato ang parokya. 8 ka zone ang naglaban kana nga zone or kana nga contest og naapud tay mga kauban sa concept or sa tema nga pista sa nayon, naapod tay kana mga padula nga kana mga sa una nga padula kauban ni ana ang kadang-kadang naapod tay pabitin aduna pod kitay kaning pinaka-highlight ana kay ang ato ang pagdakop sa baktin sa diha mga kaigsoonan kung kinsa ang makadakop sa baktin iyahan na kana nga baktin doon tayo palosebo sa likod sa ito ang parish. O sa makausab, mga kaigsunan, happy fiesta sa tanan. O ako, si Kyle Ras Basilbas, inyong kauban, karong kabuntagon. Happy fiesta, St. John the Baptist Parish, Lasang. Dagang salamat. Santos na misa, ang paghandom sa gugma ni Kristo. Amo untang mapuy ang kini sa tiunay, o gugut na Santos nga sakripisyo.